Mayong adlaw o ang Diyos magapanalangin ka natong tanan niya nasabta sa lain na sab nga topiko sa gitawag og mga prinsipyo diha sa napulo ka sugo. Sunaan nata mga higala sa ikatulong nga sugo di nagtudlo bahin sa dili paggamit sa ngalan sa Dios sa pasipala. So dili pwede nga gamiton ang ngalan sa Dios diha sa pasipala mga higala sa mga walay kapuslanan nga butang nga naman tungod kay ang katulong sugo nagtudlo kabahin sa pagrespeto kung gitawag sa English og reverence mga higala. Dili ni kay pagrespeto lang ingon nga tawhanon nga respeto, kay dili Dios nun nga respeto ingon nga ang Dios balaan mga higala. Kay sa Salmo kapitulo 111 bersikulo 9 mga higala, gipadala niya ang pagtubos sa iyang katawhan, nagsugo siya sa iyang tugon sa walay katapusan, balaan og talahuron ang iyang ngalan. Nagtudlo gyud ang unang sugo mga higala nga gikinahanglan tahuron nato ang iyang ngalan, respetuan nato mga higala tungod kay siya balaan. Nagingon pod sa Salmo kapitulo 89 bersikulo 9, Dios nga hilabihan pagka makalilisang sa katilingban sa mga balaan ug takos kahadlukan ibabaw ni adtong tanan nga naglibot kaniya. So dili lang kay pagrespeto mga higala kundi gikinahanglan pod nga pagakahadlukan nato. Kay kun wala bitaw tay kahadlok sa katawo mga higala, dili man nato respetuan, igo lang nato bugal-bugalan, igo lang nato pasipalahan mga higala. Pero kung doon na tay kahadlok, mo respeto ta, magbaton ta mga higala og pagkinto ba nga dili ta mobuhat og dautan, di nato bugal-bugalan labi na ang iyang ngalan, di nato gamiton sa pagpasipala mga higala sa mga butang nga walay kapuslanan. Nag-ingon ang Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 28, busa magmapasalamaton kita tungod sa atong pagpakadawat o gingharian nga dili matarog, ug tungod ni ana ihalad ta ngadto sa Dios ang makapahimuot nga pagsimba nga inubanan sa pagtahod o pagkahadlok. Mo nang bisan sa ato nga pagsimba mga higala, ikinahanglan uban sa pagtahod o pagkahadlok. Magpasalamat ta sa ato pagpakadawat sa gingharian mga higala o niya simbaho nato siya inubanan sa pagtahod o pagkahadlok. Katapusang bersikulo Timoteo kapitulo 2 bersikulo 19, apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios magapabilin sa pagbarog nga nagadala nining marka sa temre nga nagaingon ang Ginoo nakaila sa mga iya ug ang matag usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Sa giingon sa kasulatan mga higala, dili pwede nga gamiton ang ngalan sa Dios diha sa pasipala tungod kay ang gamit di ay niini is pagpangaliya sa ngalan sa Ginoo. Unya ang tanan nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Dili pwede magamit sa walay kapuslanan kundi ang ngalan sa Ginoo magamit diha sa pagpangaliya mga higala. Mao nga atong respetuan ang ngalan sa Dios ingon nga siya balaan. Mayong adlaw.